Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, Pitsa 29 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. O karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog unom nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 11, versikulo 19 ngadto sa 27. Ug daghang mga Hudeo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol, gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuon." Si Jesus mingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus mingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Og siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang Anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.